Mayong hapon kanatong tanan mga higala ug mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa tanang mga namati og nagasubaybay nining atong pag-update dinhi sa Facebook o sa YouTube. Akong may pitibaya di kaninyo maayong hapon kanatong tanan ug sa tanan tong mga kaigsuonang mga Katoliko ug sa tanang nagasuporta nining atong kalihukan sa Catholic Faith Defenders nining atong evangelisasyon ug apolohiya aron atong madipinsahan ang pagtuo sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Binuang mga kaigsuonan atong ipaambit karon kabahin sa mga history. Nganong anaa may history mga igsoon? Nganong kining atong mga kaigsuonan o mga pinangga nga anaa sa laing mga pundok nganong kung maghisgot ta og history, init man gid kaayo ni para nila. Nganong maglikay man gid sila nini maigsoon. Ug napong isa kay pawit maigsoon nga usa ka paryente nako, dili lang nako pa ngalanan, usa ka miyembro sa Iglesia ni Cristo. Matud pa niya maigsoon, ang ang tanan kunong anaa sa history o diha sa Google, dili kuno tanan diha tinuod. Ug kung atong tukion maigsoon, unsa may nabutang diha sa Google nga dili tinuod. Kay kung maghisgot ta maigsoon og diha sa Google atong i-research, church founded by Jesus Christ. Amo gawas, Catholic. O kung moingon ta diha nga unsang simbahana ang gitukod ni Felix Manalo. Amo gawas diha Iglesia ni Cristo. Kung moingon po ta sa Google, bisag diha sa AI, moingon ta diha unsang simbahana ang gitukod ni Ellen Goldwhite. Amo gawas Seventh-day Adventist. Unsang simbahana ang gitukod ni Charles Taze Russell. Amo gawas Jehovah's Witness. Kung moingon ta nga unsang simbahana ang gitukod ni John Smith, amo tubag Baptist, born again. Mura gyud pa maigsoon. Grace Gospel ug uban pang mga born again diha. I-search ninyo diha sa Google kung kumingon sila og anaay sayop o dili tanan tinuod, ato pangitaan sila og basis. Unsang butanga diha o unsang gisulat diha nga sayop. Sige daw. Di kay ang history maigsoon, naghisgot man gud ni siya sa gikan pa sa atong Ginoo ug hangtod karon. Ug kini atong mga pinangga mo na hinungdan nganong maglikay sila maigsoon og history gumikan kay masakpan sila sa ilang mga bakak. Kay kining history maigsoon, naghisgot ni sa milabay nga mga katuigan. Labi na diha sa history of the church. Atong mahikaplagan dahil maigsoon kung kinsa ang nagtukod niini. Mo hinungdan nga maglikay ang atong mga pinangga. O pinaagi sa ilang pag-brainwash sa ilang mga founder, sa ilang mga miyembro, ilang magining brainwash nga dili tanan nga naa sa history tinuod. Ang miyembro po yung tao nga nagtuo, makaingon po sa uban nga ang history dili tanan tinuod. Mo hinungdan maigsoon. Kay kung maghisgot man gud og history, mo ni ang mga kaagi sa atong kinabuhi o nahitabo ng daan sa kaniadtong panahon. Mga kaigsuonan ko ni Kristo, dili ato tuyo ang pagpasakit sa dughan sa atong mga pinangga, kundili ato lamang gibutyag ang kamaturan. Kay kung ang bakak kanunay balik-balikon, mahimo kini siyang daw tinuod. Busa maigsuon ko ni Kristo, paki-like ug share ni maigsuon o paki-follow anining akong Facebook account o paki-follow na po ko maigsuon sa akong YouTube channel, Bro Emmanuel Revelo, aron nga maka-live ta sa YouTube maigsuon
alang sa dugang pagpaambit sa mga pagtulun-an sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kutob sa atong nakatunan, atong ipabit sa uban. Kay kini sugo man sa atong Ginoo aron nga mahibalo ang atong mga kaigsunan nga dili di ay ang simbahan di ay mo dinhi ang angay nato nga pagasudlan aron nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Diha sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23, si Kristo mao ang ulo sa iyang iglesia. Ug ang iglesia mao ang iyang lawas ug si Kristo ang manluluwas sa iyang iglesia nga mao ang iyang lawas. O hinungdan maigsuon nga magpasakop gayud kita sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mayong hapon kadtong tanan maigsuon o ginaot nga ania kita sa maayong panglawas kanunay. Ang Ginoo manalangin ug ang Dios nga labing gamhanan manalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon.